Mayong buntag di mo diha, sir. Ay, kay. Nakakuan ko, murag nakuan ko sa imong istorya ba. Murag, ganahan ko about sa Santo. Ganahan ka Santos. about santo. Dili, ikaw ang ganahan ako, kay Masantos ka. Mayo. Ang sabadista da, di day masantos ni. Ha? Wala man ko na sa mong doktrina nga kamo Masantos. Sa ato pa da, dili doktrina ninyo nga magsantos mo. Gina doktrina namo nga ambalay sa simbahan, butangan na mong Santos. Unsa man day pwede ibutan das balay simbahan? Mga dagway siya wa. Kanang dagway ibutang, pwede gyapon. Sa inyo nga lang. Wala ko Dili kag santos kay ako arang naong i-display dana. Ginahan kayo sa imong nga. Ako pumutaran mo, bro. Indot tayo. Ay, sige. Wala Santos. Nagkatawa sa tani mong kalaki. Ako pumutaran mo. Juan. Santos, wala ka ba yung resukad mo? Sa santos ko wala ka ba resukad? Oo. Una, himong nao ka. Pero Santos, masukad na ba yung rima? Sa karuhan na siya, mangutana ka o mangumentaryo ka dire. Mautana ko nimo. Sama ka nga. Di pa dito na pangutana ay sige pangumentaryo. Oh, okay. Asa man mabasa, Brad, nga magbuhat tag Santos. Ha? Man mabasa nga magbuhat tag Santos. Dili unsa may buti pasabot nimo nga kita mismo. Tingnan tan San Pedro, Unang Pedro, 1:16. Pag Santos ka mo, ngayon ako Santos, Ako pangutana, kinsay nagsugo nga magbuhat tag Santos. Si Kristo katoliko. Dili man na buhaton na, Brad. Di wa man ta magbuhat og Santos, kita ang magsantos atong kaugalingon, di kay pabuhaton tag Santos. Taka ra man ka. Kinsay nagsugo nga magbuhat tag Santos. Mali man na imong pangutana, Si Kristo, kay ang Santos di katoliko. man na buhaton. Hoy! Masala na yung gibuhat din. Sana gibuhat. Dili ba ang gibuhat sa ang gibuhat sa Katoliko magsantos mis among kaugalingon, di kay maghimo mig santos kinsa santos sa among himuon. Sama na yung gibuhat din sa simbahan. Dinuang nila. Ang gibuhat namo sa simbahan, nagbuhat mig mga muralo, nagtuman mi sa kabubuton sa Ginoo dinhi sa among simbahan. Mo nang naghang kay na santos namo. Asa mo po na mabasa nga magbuhat og dagat Santos. Kasi magbuhat og usa na buhaton, alaala mo buhat kay daghang yawa. Isa pa lang sa mga Brad. Ang abe, unsa may maayo, magbuhat og daghang santos ug magbuhat og daghang yawa. Isa ko lang yung nagsabuhana. Sa kalaroon ako, unsa may nindot ani, magbuhat og daghang santos ug magbuhat og daghang yawa. Klaro, sa nako, kisay nagsabuhana nga magbuhat og daghang Santos. Ang Ginoo, lisod po naman yung yawa. Basahe ko. Kapoy magandang basahan ka? Si San Pablo niingon, si San Pedro niingon. Si San Pedro niingon na. Magsantos ka mo, ngayon ako santos. Ang kasulatan nagingon. Nya karon, sa may nindotan eh. Tubag ako, ay sa. Klaro ako, sa may nindotan eh. Ay, daw sa maning. Boto rin mo pasabot, kay magsantos, magbuhat rin tangan Santos. Magbuhat Dili mo sa ingon Brad. Kita mismo maghimo sa atong kaugalingon nga santos. Kapoy mali man na imong paminaw sa ba, Brad. Sir. Kadalan sir ha. Lagi ba? Namali man na imong style, sir. Kaya in the first place, wala, dili man, ayan di ba? Dili man kita mismo ang magbuhat og santos. Ang Ginoo may naghimo na to nga santos. Kita sa atong kaugalingon, magsantos ta. Kay kung dili ka magsantos, ang Ginoo dili maghimo na to nga paminaw sa ba. Wa ko mahuman. Kita maghimo ta sa atong kaugalingon, magsantos ta ba? Kay gihagit man ta ni San Pedro. Ingon nga ako balaan, magbalaan mo. Now, kung di ta magbalaan, ang Dios dili maghimo na tong santos. Ang Dios may maghimo na tong santos, dili kay kita may maghimo santos. Kinsa man na Nausa man imong marites. Wayo na himuha. Nga magbuhat og Ang Santos. Dios may kahimo wala. Una nga kay gideklarar man sila sa Ginoo nga santos. Paminaw sa ba? Ayo sa sabaw. Ay mo na tara sa Maminaw ka or paminaw ka or paminaw sa ba? Maminaw ba ka sa Kontubago? Dili.
Dili, maminaw sa ako. Di man di ka maminaw sa kung tubag dahil. Why klaro ning imo ha? Ako na wa may klaro. Mangutana ko maminaw. may klaro. Basa eh. Gitubag naman di ka. Ang pangutana ni mo no. Asa ba? Lang ba? Gitubag naman kita no. Basa eh. Go. Pasalamat na ka brad. Kaya ako gagamit og OBS. Gagamit ako og OBS. Kick out yun ako na imong tingog dire. Kani cellphone lang akong gamit ba? Bible ta. Dito lang mga reference. Lagi Biblia. Mabitaw ni basa kog Biblia. Ang Biblia nag-ingon. Paminaw ha. Oy, paminaw sa ba? Ang Biblia nag-ingon. Oh. Pagbalaan ka mo, ang ingon ako balaan man. Oh. Mauna nga kaming mga Katoliko, nagbalaan me. Karon kay nagbalaan man me. Mauna nga sa among pagbalaan, kon nagtininarong mi sa among nagbinuotan mig tinuod, nagtinarong mi sa among kinabuhi, ang Dios maghimo namo nga balaan. Kay kung magbinuang ka diya, bisa kung saon pan mo binalaan na imong kaugalingon, bisa pag kung saon mo binalaan sa imong kalag, wa ka gatinarong dana, kay naa ka diyan na simbahan, nga gitukod og kano, di kay mong santos Ginoo. Tukod sa kano. Oh, sige. Gitukod naman mong kano, labing tinuod. Kami nga Adventista, gitukod sa kano. Diara, Seventh-day Adventist belief. Basahon ako ha. Bible. Inyong libro wala kay salig. Bible mo na. Diya ka sa iyo. Inyo man ni libro. Libro ba? Paminawan ako ha. Paminawan ako. Bible na nila. Wala kay salig ganing kaugalingon yung libro. Mo na kita yun na. Basahin ko sa Bible. Muna. Bible to. No, Biblia Highland ta. Brad, kung Biblia Highland ta. Paminaw sa ba? Kung Biblia Highland ta, anong gagamaman mo ani? Biblia ita. Ay, darana kay Bible ko nagutaran, hindi ko nagutaran sa referensya. Sige, hulat ako ha. Di ba niingon ka nga? Asa man imong ebidensya nga gitukod mig kano. Base sa Biblia. Paminaw sa base sa Biblia, wa joy mabasa Seventh-day Adventist Church. Paminaw sa ba? Base sa Biblia, wa kay mabasa nga Seventh-day Adventist Church gitukod ni Kristo. 0% na. 0 as in wala. Karon asa man na nato ni paminaw sa ba? Ayaw sa sabaw-sabaw. Ayaw sa sabaw kay gatubag pa ko. Ay ni man maminaw ning tawana. Nanaminaw man ko. Ayaw ko Wala ta akong maungan ko. Ga-explain ba man ko, ayaw sa batin, kay warabay, mananapaw magkasulod sa langit. Wala may mananapaw ko. Lagi, Brad. Si Kristo ang yawa, Brad, nag-istoryahan na yung yawa, naminaw gid si Kristo. Kung ikaw, di ka maminaw na ko, labaw ba kasi yawa ni? Bakit ka may yawa na kumuha nila eh? Ang katong yawa, katong mga wa mo tuog santos. Asa mo kuno masahin ako nito? Nayawa, wala mo tuman sa santo. Paminaw sa. Di ay inyo libro akong basahon ang Seventh-day Adventist belief. Inyo ha gining belief ha? Kuno ayaw likay-likay ani. Paminaw sa. Yara. Dingon dire sa pahina 261. Ay kung gagawin sa imong atik mo. Lagi paminaw sa ayaw sa paminaw kag sa madili mabasa jud ani. Diya. Basahin ko Bible ay kung basahin ana. Ellen Goldwhite. Gali kalibutas Kristo ang simbahan imong gipasakupan imong ipahid sa Biblia. Tara to baga dali ra kayo basahin ko nga Adventista. Paminaw sa akong tubag. Dali ra kay na akong tubag paminaw ako. Para magasinabtan na ita. Sinabtan. Okay. Lagay mo gini, paminaw ha. Tara Bible Dagi mo po gibasa prophecy. Ingon sa libro ninyo ni akong basahon na unsa. Bible mo gibasa nila. Libro ninyo ni. Akong pangutara, Bible mo gibasa nila. Dili ni Bible, inyong doktrina mismo, Seventh-day Adventist belief. Wala kay sali gani? Wala kay sali gani? Kung saan ako pagbasa sa Biblia, nga wala may mabasa na sa Biblia, kay nga naman, wala na mahili inyong simbahan sa Biblia. Ayaw pagbuhat ng istorya. Ayaw pagbuhat-buhat. Brad, ay ka-high blood, kung kaog baboy, high blood mo ka. Hindi mo ko high blood. Kinsa rin high blood. Ikaw rin mo na. Ipaagi na lang itong katawan eh.
Dara, basahon ako ha. Ayaw lang Inyong basahan. kaugalingong libro nga na isalig, hoy. Pamina mo, na isa badista nga wala na isalig, silang kaugalingong libro. Straight to the point. Dara, basahon ako ha. The gift of prophecy was active in the ministry of Ellen Goldwhite. Usa sa mga magtutukod sa sabadistang simbahan. Kano yung katukod ninyo? Piting paita. Wala ka palo lang ka sa kong gibasaw. Di lang ka magpabungol-bungol. Papay muhawa na lang ka diha. Ikaw ramay bungol. Mga utang-atang mo, di mabasa sa Bible. Nga naman, nagbuhat-buhat rin mag-istorya, winada. Usa way na da. Dili man na history, inyo man ang libro. Ikaw naman sa badista nga way kalibutan sa inyong kaugalingong libro. Referensya. Saan ka? Sa Bible nga akong gipangayo. Usaman. Usa na inyong Bible. Sa Biblia, walay mabasa nga 70 Adventist gitukod og kano. Kaya nga naman, wag na mailhi inyong simbahan sa Ginoo, gina mailhi San Pedro. Unya ipasangil pa na inyong kauban nga sa San Pedro mo na santos inyo. Sa mo ta si San Pedro, wag kaila sa inyo ah. Kasi wala kailangan unang Santo Papa na muna niya, wala kailangan. Sa inyo, kaila. Magbuhat mo sa inyo ang inyo kaila. Sa may ebidensya nimo nga wala mailhi sa San Pedro sa Katoliko. Ha? Basahin ako kung si Pedro kaila sa inyo ah. Gusto ka ng ebidensya? Basahin ko nga si Pedro kaila. Ako si Yuden. Basahin ko nga si Pedro na kaila kang Yuden. Brad, ayaw. Brad, kana imong pangutana bitaw, Brad. Ginidwan man ang style, Brad. Style? Style, magyapon yun na. Di. Kana bitaw inyong style nga asa mabasa sa Biblia, asa mabasa sa Biblia. Ginidwan man na. Ito mga istorya rin mo diya. Gatoon kag Biblia wa. Kanwa. Dara, di paminaw ko. Sa gatoon kag Biblia wala. Nagtuon ba kag Biblia wa? Basahin ko nga ang wala nagbuhat og santo siyawa. Ang wala nagbuhat og santo siyawa. Basahin ko sa Bible. Brad, ani ha? Kung nangita kag mabasa nga ang wala nagbuhat, paminaw sa bako. Ayaw, paminaw sa bako. Katubag pa ko. Ayaw sa sapaw. Paminaw. Kung nangita ka og bersikulo kapitulo sa Biblia, nga naay mabasa nga ang wa magbuhat og santos iya siyawa di na mo'y prinsipyo sa Biblia. Ang prinsipyo sa Biblia, paminaw sa lagi bayo sa sapaw-sapaw. Tubag pa ko. Ang prinsipyo sa Biblia sabton ang nahisulat. Brad, kung makakita kag sita sa Biblia nga naay yawa nga mituog santos, posible sakto imong pangagpas. Pero kung kung wa kay mabasa sa Biblia o bisan na lag ebidensya puto sa buwan na ay yawa dito og santos basta gani yawa di man tuog santos. Brad, kana imong istorya basta kay yawa di mo tuog santos. Lisod kayo ng kapitulo baba bersikulo laway mo tuog sa imong istorya. Hatagi kog sita sa Biblia nga naayawa dito og santos. Ako pangutaran ni mo to baga ayaw kog tagay ako mo tagay ako pangutaran ni mo basig nalimot ka nga ang pangutana tubagon sa pangutana. Ako mo na ngayon kapoy kaya bersikulo baba kapitulo laway ang ato istorya ka kapitulo baba bersikulo laway yawa kung wala mo to manok santo basahin ko nga naman ang Biblia nagingon na kamo na kaila apan wala mo nagbantay sa iyong sugo kamo mga bakakon. Unsa man ang suguan na? Unsa man ang suguan sa Bado? Ako mong tahanin mo. Simple. Kinsa Dara, Brad. Diya sa Biblia, kung mangita ka, nasa Genesis Kapitulo 3, versikulo 15, ang yawa, magdumot sa babae, niya kanang babae, mauna ang santos nga si Santa Maria. Kung nagdumot ka mga balaan, yawa ka. May buntag. Ayaw ko basahan. Wala ko basa. Ang klaro kayo. Tumayo ko. Ngayawa ka. Pinadayan.
Kung mabasa ko Brad, pila man, Brad. May buntag. May buntag. Pila man May kalitsong buntag. baboy mo nakaon sa yung buntag na high blood maga. Brad, malagi ni Brad, kapitulo baba, versikulo laway. Mo na ayaw pag kapitulo Brad, baba bro. bersikulo laway.